Handisanan sa usa ka babae nga wala na binlan og kanon. Kinsay nagkurot aning kanon? Waman jud ko gibinglan. Igo nagani ko nakalaga ng kalsada kay nangita ko og kachismisan pag-uli aning balay walay kanon. Pangabaga ba ninyong mga naong? Nga igo na ko nakauli. Nga puno ang kaldero og kanon wala na isulod. Usa man ibot pasabot ninyo. Kanang mula ako pag uli na ko anay kanon ibilin. Usa man mo ay wa mo yung mapaghuna-hunaan ng mga tao nga nang laag kay nang chismis dito. Pag uli wa na isod ang kaldero.